Follow up, Igsoon? Sige, Pastor. Okay. Nakaisa, Pastor. Okay, go. Related yan po sa pagpatay. Okay. Atong sa unang panahon, Pastor, ba, sa Old Testament, for example, sa story ni Moses, katong panahon ni Pharaoh, ano man, Pastor, nga katong itong ipangpatay nga mga bata ba, Okay. atong sa ulo kampak, bitaw na naitabo dito sa Egypto, nga man bisag mga bata, Pastor, gitugutan nga mamatay na to. Nga wala man sila sa ilabot sa Pharaoh, inana ba? Okay. So, kibali, katong imong gini-refer, katong sa Exodus chapter 12, Yes, na ay manulunda mo suray sa panimalay o ang kinamugwang ng anak ni anak mamatay, di ba? So, kana siya igsoon, usa na ka-judgment gikan sa Ginoo. Kabalo biya ka, base ra gyapon na ng context, si Paraon, gipahimagnuan na daan ni Moses. Okay? Nga mauni may tabo, kung dili nimo ipagawas ang iyang mga katawan. Part nas judgment. Ingani magud igsoon. Ang word manggod nga pagpatay, ay pagunahon na igsoon ka ng word nga pagpatay. Usahay manggod, mura ba og ang word nga pagpatay, pareho sa word nga love. Ang word nga love is, pwede mo yung kag, I love you, i-address nimo sa iyang asawa. Imo asawa. Mo kag, I love you, pwede nimo i-address sa imong anak. Okay? Mo kag, I love to eat. Puro love, L-O-V-E. Meaning to say, walay distinction. Pero kung imong tanawon ang Greek word na ay love nga agape para sa Ginoo, na ay love nga philia para sa imong asawa, adunay love nga eros para sa opposite sex, iskibali na specific, mao gyapon na sa word nga kill. Pag ingon sa balaang kasulatan, you shall not kill, atong tanawon unsa nga Hebrew word ang nakasulat niya na. Ang Hebrew word nga nakasulat niya ng you shall not kill, gikan sa Hebrew word nga haratchak. Ang word nga ratchak igsuon, buot pasabot ana is premeditated killing. Meaning to say, kanang gitawag nato og murder. Okay? Unya na usa ka word dinhi nga kill nga, say for example, katong nakabutang sa gitawag nato og Exodus chapter 20 verse Leviticus 20 verse 10 nga ang makasala sa pagpanapaw patyon siya, ang mga tao magabato kaniya. So kana siya word nga kill igsoon gikan na sa Hebrew word nga moth. Ang word nga moth meaning to say judgment. Okay? Naasay usa ka kill igsoon nga diha sa 2 Samuel nga gisugo igsoon ang mga balaan tao nga pamatya ang mga Palestinians, no? Pamatya sila. So kana sad nga word igsoon nga kill gikan na sa Hebrew word nga harag. Ang word nga harag in the context of war. Ang word nga moth in the context of judgment. And ang the word nga ratchak in the context of murder. Ang gisgutan din sa Exodus chapter 20 verse din sa chapter 20, you shall not kill, gikan sa Hebrew word nga ratchak. Usahay dili nato ipasapasa ang mga bersikulo nga mukot ang tao dito sa gitawag og adunay pagbato sa word nga judgment, unya atong i-connect sa Exodus chapter 20, dili mo connect igsoon kay lahi man to nga Hebrew word ratchak man to, unya kanang judgment is moth man na. So meaning to say, based sa gitawag nato og context, no? Mo magani nga kung imong tan-awon dinhi sa kaning gitawag nato og programa ni Duterte about sa gitawag nato og war on drugs. Now, kung imong tanawon igsuon ang context diri sa mga gobyerno nga side igsuon. Atong tanawon na Romans chapter 13 verse 1, kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamahanan. Tanang tao, apil ang pare nini, apil ang pastor nini, magpasakop ta, dili ta mangaway, di ta magdemonstrate, dili ta magbagutbot o guban pa. Kay ang Biblia nagingon, kinahanglan ang tanan tao magpasakop masinugtanon sa punuan sa kagamahanan. Basig moingon ang uban mga pastor kaparian nga makasasala maguna nga gobyerno. Tanawa igsoon, ang Roma Kapitulo 13 gisulat kanini Pablo sa panahon sa Roman government. O mas labaw to nga makasasala ang gobyerno sa Roma kaniadto sa panahon ni Caesar kaysa atong gobyerno karon.
Pero ang giingon din ni Paul, kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan, kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios, ug ang mga anak karon tinukod sa Dios. Tanaw nimo, ang Diyos mo'y magbutang sa mga hari based sa Daniel chapter 2. Siya'y mutangtang sa hari, siya'y mubutang sa hari. Unya ato na inong awayon ng atong hari. Versikulo 2. Busa ang musukol batok sa mga punuan, nagasukol batok sa tinukod sa Dios. Og ang managpanukol mahiagom sa hukom sa silot. Muni nga ang Seventh-day Adventist igsoon wala mag-apil-apil. Sa pagpangaway sa gobyerno, ang Adventista busy sa pagminsay ngadto sa tanan. Mobita nga muhatag ta og challenge sa mga pastor o sa mga kaparian nga ang ato nga punto mao ni ang atong role mao ang mutudlo. Nay mga drug addict ato nang tudloan sa Biblia ato man ang role. Wala man tay police power, ang police power iya man sa gobyerno. Kita magmasinugtanon lang ta. Versikulo 3. Kay ang mga punuan dili kalisangan sa nagabuhat og maayo kun dili sa dautan. Wa man gani nga bisag magmarsyalo ang Adventista walay kahadlok kay nganuman dili man ni mga dautan ng Adventista. Ang mga dautan mo'y mahadlok sa marsyalo. Oh? Kay ang mga punuan dili kalisangan sa magabuhat og maayo kun dili sa dautan. Buot ka bang dili malisang kaniya nga anaas kagahom? Nan buhata ang maayo og mabatunan mo ang pagdalay gikan kaniya. Unsa ang pagbuhat og maayo? Magbayad ta sa atong tax. Malipayon ako pagsulti kaninyo nas kahanginan ng Seventh-day Adventist bisag religious igsoon tan-awa na ay mga portion nga ang Seventh-day Adventist magabayad og tax. Nasay uban nga tax exempt pero in general igsoon ang Adventista nagahatag mismo magani mga sweldos mga pastor adunay tax niya na. Okay, verse 4. Kay siya sulugoon sa Dios alang sa imong kaayuhan. Apan kung ang dautan mo'y imong ginabuhat, angay ka nga malisang kay dili baya kawang ang iyang pagdaladalag espada, siya mao ang sulugoon sa Dios aron sa pagpadapat sa iyang kapungot diha sa mamumuhat og dautan. Verse 5. Busa kinahanglan magpasakop kamo nga may sinugtanon dili lamang aron sa paglikay sa kapungot sa Dios kundi usab tungod sa matarong nga kaisipan. 6. Tungod sa samang hinungdan kamo usab nagabayad og mga buhis kay ang mga punuan sa kagamhanan mga sulugoon sa Dios o ginaatiman nila kining maong butang. Usay igsoon ang problema magud nato igsoon gi-generalize na gyud nato tanan nga ang tanan pulis mga dautan dili na maayo, self-destruct na ang mahitabo sa Pilipinas. Ang ato igsoon nga rule mo ni tabang tag-ampo, atong iampo ang atong gobyerno, iampo nato atong presidente, iampo nato atong kapulisan, iampo nato ang kasundaluhan ug tagaan nato og dalan ang Ginoo nga siya'y mopahamutang sa gobyerno sa Pilipinas, dili kita nga tao sa Pilipinas igsoon. Okay, gawas ko na pa kay follow-up igsoon. Salamat sa imong pangutana.